kada adlaw makasala ang born again, dili kada semana makasala ang born again, dili kada buwan makasala ang born again, dili kada tuig makasala ang born again. Makasala ang born again tinuod, pero kadang pagkamakasala nga katagsara. O kinahanglan sa nga imong mahibaluan kung kanus-an na nga katagsara ka makasala. Kung naa sa imong natuhuan na adlaw-adlaw ka makasala, dili kada adlaw makasala. Paminawalan gini nga mensahe para masabtan gini mo kay fellowship na ni ang gihisgutan. Patig ang bitay nimo tali sa Dios og kanimo, tapos ka nakamatun og relasyon